Tinun-an nga gipasanginlan sa magtutudlo nga giung nangopya o gi-upload pa gyud sa social media ang video na kasinati og trauma sa gihimo sa maestra kaniya. Gihimakak sa batan-on nga nangopya siya sanglit layo man kuno ang iyang lingkuranan sa iyang classmate nga giingon sa magtutudlo nga posibleng iyang gikopyahan. Samtang wala una mo report sa tunghaan ang maong magtutudlo, hinuon aduna nay gipahigayon nga investigasyon ang DepEd sa maong insidente. Ani ang report. Nabda namo ang minoridad nga si Dodong dili niya tinuod nga ngalan sa ilang Pinoyanan. Gipadayag niini nga sagol ang gibating kaguol, kauwaw o kalagot sa nahitabo kaniya. Gani gusto niyang dili na mugawas sa balay sa kabalaka nga masamutan siya sa pagbuli. Human nag-viral ang video sa pagpangasaba silang magtutudlo tungod sa pasangil nga nagkinopyahanay sila sa exam. Gulgi ko ato sir nga inato ang hitabo sir. Nga dito maayo yung ibuha sir. Nga ipawawan nga ato niya sir. Ya wala ka katug atong tungura. Wawa ka to sir. Siguro ko na niya sir. Giasoy ni Dodong nga nahitabo ang pagkumpronta si kanila silahang maestra ni adtong Pebrero 2 sa ilang periodical examination sa subject nga ICT. Hugot nga ipanghimakak sa batan-on nga nangopya siya sanglit di man kuno sila tapad sa classmate nga giingon sa maestra nga iyahang gikopyahan. Gawas pa ana usab kuno at tubangan nila ang ilang class advisor nga nagbantay kanila. Gidugang ni Dodong nga gipasubli sila pag-take sa exam apan wa siya magdahom nga givideohan o gi-upload pa gyud sa social media. Gulgol ka to na glago ko na ano iya gi-upload nga pwede rin tawag ng mama nga hugat ng mga classmate. Sobrang kasakit usab ang gibati sa ginikanan sa tinun-an kinsan nagpadayag nga kung dunay problema ang iyang anak unta gipatawag kini ug silang mga ginikanan ug istoryahon nga pribado. Kung sa iyang desisyon, amo na lang dyan istorya sa nga to sa principal nga sa gusto sa anak. Nagkanayon ang inahan nga nakaistorya na sila sa magtutudlo kagahapon kinsa nangayo og pasaylo apan suportahan nila ang gusto silang anak. Mapasaylo pa ba nimo si ma'am? Dili sir. Grabe kayo yung ibuhat niya sir. Giadto sa GMA Regional TV, balitang bisdak ang tunghaan apan duha na kaadlaw nga wa mo report ang magtutudlo kay matud pa na trauma usab kini human makadawat og mga pagsaway sa social media. Ang maestra usa pa lang katuig nagtudlo sa tunghaan. Matod sa principal nga si Roy Hinares nga kagahapon lang siya nasayod sa netabo og nihimo dayon sila og imbestigasyon. Giklaro sa principal nga dili na tugutan nga mabutang sa apiki ang ilang mga tinun-an lakip na ang bullying. Gidili usab ang paglambigit sa mga tinun-an sa video kung way parental consent, ilabi na kung makaapekto kini sa mga tinun-an. Mas ko rin purpose niya ano iyang gi-upload? Gusto lang niya mapahibaw sa kadaghanan kung unsa gyud ang kuan kanang bad gyud ang pag-cheat. Pero mao lagi na sayop lang gyud ang pamaagi ni teacher kay nag-drop names man gud siya. Ayun, usa na sa mga aside sa dana naatay proper protocol unsa ang pag-address sa mga students nato nga nakinopyahanay. Gawas sa Cebu City Division, nagpahigayon na usab og pakisusi ang regional office sa Department of Education sa nahitabo. Matod ni Dr. Salustiano Jimenez, ang direktor sa DepEd 7, nga nakaduso na sila og report ngadto sa central office. They observe lang yun unsa itong mga policies sa DepEd. One of that, ang usapod, ang mga balad-ulod, balad-ulod to protect the learners. So, we have the child protection policy. Aside from that, ang professionalism, bago lang nga di-issue ni BP Secretary Sara. Samtang andam ang DSWD nga moabag sa tinun-an tungod kay minor de edad kini ug adunay balaod nga nagproteher kanila, matod sa direktor sa DSWD 7, Shalane Marie Lucero. Giklaro hinuon niini nga itugyan nila sa DepEd ang investigasyon sa kaso. Ang amon tanawon ron ang side sa bata. Oo, so we will look into the unsay iyang gisuffer karon ug wa siya eskwela, kinahanglan gyud siya maistorya sir. Usa ka dakong responsibilidad ang paggamit sa social media kaysa usa ka pagpindot lang. Mamahimo kining makaguba sa kinabuhi sa uban o mismo sa kaugalingon o self-destruction. Busa, think before you click. Bukas ang GMA Regional TV, balitang bisdak sa habig sa magtutudlo. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.